Isahan ako ba nga? Ang kanding sa akong ugangan ba? Kanang malibang ko ng kwarta? Nuod na? Nuod eh. Asa mo balay sa ugangan? Kita ka ng balaya? Una, nya, ako lay una mo ana. Nya lay. Sunod lang mo. Sunod ka kay nakakita pa ng balaya. Kita ka ng kuwan? Kita ka ng ay, mani gibantay. Mani mo kanang una akong ugangan. Nya na ang kanding ana Nasa asa lihod. Ako bahala kay malibang kuno ng kwarta. Sunod lang ka na ako ha. Kaya pita, na uno. Ako'y umba. Ikot lang mo. Oo, amba ko ng kaluk. Kumbaga din. Pag umba ni mo, Sunod kayo. sunuhin ko ha. Sige, sige. Oh, no, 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 no. Don't let your dreams be dreams. Yesterday, you said tomorrow. So just do it! Make your dreams come true! Just do it! Tura, gusto. Pag na. Hindi, ito. Napan eh. Tekan. Give na pa eh, napunod. Pero ito usab. Uy, hindi, berapa unod. Papilon ni sa papilon. Papilon pa. Sumnik! Wala lagi ito. Handom! Muna mo! Muna, so, ato lang siya itugwa dito.